Mateo, Kapitulo 16. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinunan. Kunang usa ka tawo, buot mahimo nga akong tinunan. Kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Kayang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kayang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini. Ani ay pipila dinhi nga dili mamatay, hangtod nga makit-an nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari.